libro sa ang mga sinulat. Og mao kini mga libruha: Job, Panultihon, Ecclesiastes, Awit, Ruth, Pagbangutan, Esther, Tobias, Judith, Baruch, Kaalam, Sirak, og mga Salmo. Atong usa-usahon ang matag libro. Ang libro ni Job. Ang istorya ni Job nag-una sa mabasahon sa kaalam sa Biblia. Laom dinhi nga gitandog ang dagkong pangutana bahin sa tawhanong kahimtang. Ang kasakitan nga iyang naangkon din ginudnod siya sa hilabihang pag-antos. Human sa kaharuhay, plantalya lang aron makapamalandong ta nga dili pa igo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang pag-antos ug kamatayon mga timailhan sa mas lawom pa nga kadaugan nga angay hinuktukan sa mga taong nakamatngon sa ilang padulngan. Dili sulagma nga gipailan ni Job isip tao gikan sa yuta sa us. Dapit ni nga wala masakop sa katawhan sa Dios o wala malakip sa gisaad sa mga propeta. Ang pagtuo ni Job sa Dios og sa iyang kaayo nagsukad sa pagpamalandong niya sa kinaiyahan. Wala gud siya makakita sa Dios o wala gani ang Dios mamulong diretso niya. Bisan pa ini, gibati ni Job nga binuhat siya sa Dios. Iyang naamguhan nga diha lang sa pakigambitay uban sa iyang magbubuhat nga siya mismo mahamutang siyang dapit. Apan bisag unsaon niya pagpangitag lutsanan, wala siya'y nakitaan. Ang mga sumbong ni Job sa Dios, pamaagi niya sa pagsinggit taman sa iyang mahimo aron ipahungaw ang walay katagbawan niyang paglaom. Sa katapusan, ang Dios nang gilabot. Ang sinugdan ining libruha mao ang nabantog nga istorya nga mabasa sa una og sa katapusang mga pahina. Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod 2, kapitulo 3 o kapitulo 42, versikulo 10 hangtod 17. Ang istorya sa balaang tao, si Job. Gisulian siya ni Yahweh pinaagi sa pagsakmit sa tanan niyang katigayunan. Og bisan pa ini, nagpabilin si Job nga lig-on o puno sa pagsalig sa Dios kinsa muganti sa mga tarong. Sa katapusan, gibalik sa Dios sa paghatag kaniya ang tanan nga nawala. Ang moralidad klaro nga adunay pagkasimple. Apan ang tagsulat nga wala nato mailhi, may palambo ining panig-ingnan ni Job sa mga pakigpulo nga mabasa sa mga uluhan 3 hangtod 41. Dinhi gisinggit ni Job ang iyang kapungot tungod sa gidangatang kahimtang o gitubag siya sa tulo niya kahigala. Sila ang mga malamong tao sa maong panahon. Ang laing libro nga atong hisgutan mao ang Panultihon. Ang pulong sa Dios nakutlo sa katawhan sa Israel sa lain-laing paagi. Nagpadayag kanato sa unsang paagi, nagsugod ang mga basahon sa propeta o kasaysayan. Nagsukad ni sa wali sa mga propeta o sa pamalandong sa kasaysayan sa Israel sa matuhon. Apan may mga tao sab nga lahig na dawat nga mga gasa, kinsa may dakong kaikag sa pagpamalandong sa mga yawi sa tao, sayang kalampusan o kapakyasan, sayang panglantaw sa bahandi, sa lain-laing padulngan adto mapasagaron o mapugnanon sa ilang mga tinguha. Ang unang ihatagag pagtagad mao ang pagtuki kung naabay hustisya ining kalibutana. Ang kaalam nga motumaw sa tanang katawhan sa bisan unsang panahon, naglibot ining maong mga tima. Ingon sab ini ang mga Israelita, sa namutang na sila sa pagpuyo sa ilang yuta, may migula sab nga mga magsusulat sa panahon ni Solomon og nakahimog unang mga basahon sa mga sanglitanan og mga panultihon. Dinhi nagsugod ang mga basahon sa kaalam diha sa Biblia. Sama sa mga basahon sa mga propeta, kining matanga sa mga sinulat, pulong gihapon sa Dios, lahi nga matang sa pagtan-aw sa kinabuhi. Wala ni maghisgot sa kaugmaon o sa padulngan sa katawhan sa Dios, apan naghatag og giya og kahayag alang sa mas husay og hataas nga ang sa pagpuyo sa kinabuhi. Ang mas taas nga bahin sa basahon sa mga panultihon, karaan na kaayo, mga kapitulo 10 hangtod 31. Ang unang bahin hinuon, mga kapitulo 1 hangtod 9, bag-o pa lang nga nasulat, mga duha ka siglo sa wala pa si Kristo.
Diha makita ang pamalandong sa kaalam sa Dios, di nagsukad ang tanang kaalam nga tawhanon. Ang kinatumyan ining pamalandong sa Dios nung kaalam mabasa sa nabantog nga 8 kapitulo. Ang laing libro nga atong hisgutan mao ang Ecclesiastes o Kohelet. Siguro gisumada ni Ecclesiastes ang dugukan sa iyang panghuna-una ining mosunod nga mga tudling. Ang Diyos nagpahigayon sa tanang butang sa hustong panahon. Gibutang sab niya ang walay katapusang mithi sa ilang kasing-kasing bisag dili matugkad sa tao ang gibuhat sa Dios gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 11 hangtod 14, Kapitulo 8, versikulo 16 hangtod 17. Ang tao gibuhat sa dagway sa Dios og magmando siya sa universo. Apan bisan pa ini, sulugoon lang siya inumol sa lapok nga gisangunan sa Dios og bugat nga tahas sa makanunayang pagpangita. Sayop ang panghuna-huna nga may adlaw rang mahatagag katagbawan ang iyang pagpangita sa kulugan sa kinabuhi, nga makit-an niya ang kasulbaran sa kasamok og panagbangi ining nawatas-watas nga kalibutan. Si Ecclesiastes nagpuyo sa 3 siglo sa wala pa si Kristo, ang pag-abot sa Grigong kultura sa nasod sa mga Hudiyo. Ang naghatag og kinabuhi sa Grigong buhilaman nagsukad siyang pagtuo sa walay kinutubang panghuna-huna sa tao. Ang makinaadmanong Grigo misulay pagtugkad sa lawom nga misteryo sa tumong og padulngan sa tawhanong pagpakabuhi. Gingon nga bisan hangtod karon kining Grigo nga panghuna-una mahitungod sa tao mao gihapon ang gisagop sa taga-kasagpang bahin sa kalibutan. Si Ecclesiastes misupak ining maong panglantaw. Hinuon iyang gipakita ang daghang kakulangan sa tawhanong kahimtang ug ang daghang malinglahong bahin sa kinabuhi. Dili tuyo niya nga maghuna-huna na lang ta sa mabutang langit nun, kung dili gitudluan ta nga kining daghang apan sa kinabuhi sangputanan sa lintunganay nga kamatayon. Ang tao mamatay og may kinutuban. Wala sab siya moingon nga tungod ini angay tang mga yugpos o magpaabot sa badli sa kapalaran. Giaghat hinuon ta sa dili pag-usik sa kusog og panahon sa mga damgo og ilusyon. Nagdasig siya nga puy-an sa kinatibuk-an ang kinabuhi karon. Pinaagi sa pag-atubang og pagsulbad sa mga problema sa matag adlaw. Paglipay uban sa mga kayuhan nga nadawat karong adlaw og pagpiyel sa ubang butang sa Dios. Ang relihiyon, wala ba ni makapasabot nato sa tanang butang? Kini dili maoy panghuna-huna ni Ecclesiastes. Bisan kun ang sugo sa Dios nagtudlo nato sa sigurong pamaagi, wala ni magsulbad sa daghang problema ni magtubag sa daghang pangutana. Niadtong panahona, ang mga tumutuo nag-ingon nga ang Dios nagpahalipay sa tarong og nagsilot sa dautan ining kinabuhia. Gipanghimakak ni Ecclesiastes pinagi sa makitang kamatuoran. Susama sab ang makita karon, adunay makahupay og makalukmay nga tubag alang sa tumutuo og walay klaro kung atong ayuhon pagtuki ang mga kamatuoran. Ang nagsulat ining basahon sa 3 siglo una mataw si Kristo, nagbuhat sama sa atong manunulat og magbabalak karong panahona. Ilang gilagdaan ang ilang mga sinulat dili sa matuod kundili sa minugna nila ngalan. Gipadayag ni nga daw mga pagtulunan ni Hari Solomon nga anak ni David. Dayag ang kamaturan nga si Solomon nabantog siyang kaalam. Dinhi gitawag si Solomon nga Ecclesiastes o ang panagtipon o panagtagbo aron pagtudlo sa kaigsuunan. Ang laing libro nga atong hisgutan mao ang awit sa mga awit. Ang awit sa mga awit talagsaong basahon sa Biblia. Kundi man sa duha ka naghigugmaay, makilawas nun o puno sa mga sambingay. Sa tanang basahon sa Biblia, ang mga awit ra ang wala maghisgot og Dios. Nganong giapil man ni sa Biblia? Daghan ang naghuna-una nga hinipos ni sa mga awit sa gugma tali sa pamanhunon o pangasawunon sa ilang kasal. Hangtod nga kini mga garay gihatagan og reliyosong hubad. May daghang pangutana nga dili matubag ining maong pangagpas. Walay sinulat nga sama ini
sa bisang asang kultura sa Asya. Dili ni balak nga gipahaom sa panghuna-una sa katawhan o gulay hisgot dinhi sa paglaom sa kabataan nga nasukwahi sa pagsabot sa mga Israelita bahin sa kaminyoon. Klaro karon sa daghang tao nga ang gugma unang masinati sa managtiayon og ayha pa masabtan unsay Dios nun nga gugma. Apan ang kasaysayan nagtug-an nga dili ingon ini ang pagsabot sa gugma. Ang tanang kultura sa kalibutan nagpakita nga ang gugma sa magtiayon namutang sa ubos ra kaayong ang-ang, layo kaayo sa kaisog, sa pakig-uban sa katahom sa kalibutan, sa kalipay sa kinabuhi. Gani ang mga tao sa Biblia nakaamgo na lang sa bilis sa kaminyoon og sa gugma. Pinasikad sa reliyosong kasinatian sa mga propita, si Osias, si Jeremias ug ang ikatulong Isayas. Diya na sa ika-12 ka siglo human ni Kristo, sa tungang panahon nga ang pagbati sa gugma nalakip sa pamilya o kultura. Nahitabo ni sa mga nasod nga Kristiyanos og nadiskubrihan una sa tanan gumikhan sa mga mistikong Kristiyanos nga nakasinati sa gugma sa Dios og nagpuyo ini gikan sa napamalandungan nilang mensahe sa basahon sa mga awit nga naghisgot sa Dios isip gugma og hinigugma. Mao nga masayon nato ang paghuna-una nga sukad pa sa sinugdan ang awit sa mga awit sambingay sa gugma sa Dios o ang lawom nga pangandoy sa gugma sa jutay apan mainitong pundok nga naglaom sa pagbalik sa Diyos sa Israel. Mao ni ang paagi sa pagsabot alang sa mga Hudiyo o Kristiyanos. Usa ka pangandoy og subling paghibalag, mao ni ang dubling kalihukan sa awit sa mga awit nga dinasig sa unang mga sinulat sa mga propeta Osias. Ang pamanhunon mutago kon siya pangitaon aron nga kun dili siya makitaan tinud-on pa siya pagpangita sa pangasawunon og langanon sa pangasawunon ang pagpangita sa pamanhunon aron mas maklaro pag unsay iyang gipangita. Kini sumala sa mga pulong ni San Gregorio. Busa dili angay nga mangutana ta kinsa kining hari og magbalantay, kinsa ang pangasawunon. Naghisgot ba ni sa gugmang Dios nun sa tawhanong gugma? Apan ang tanang matuod nga gugma naggikan sa Dios og iya sa Dios. Ang diha kanunay sa hunahuna sa magbabalak ining basahon mao ang pagsinultihay nga mahigugmaon sa Ginoo og sa iyang katawhan. Ang laing libro mao ang Ruth. Ang Ruth karaang tradisyon nga gipalambo sa magmakalingaw nga nobela. Ang katuyuan mao ang pagpatunhay sa malukpanong diwa sa pagkabukas. Ang karaang tradisyon nagsaysay nga dunay katigulangan ni David nga langyawng kaliwat. Si Ruth ang babae sa Moab. Makalingaw nga nobela. Sa yanong kinabuhi sa mga mag-uuma, makita ang matuod nga kultura, ang talagsaong kinaiya nga tawhanon, og ang dili tinuyo nga kahamili. Kining maong basahon, nagbilin kanato mga talan-aon sa kinabuhi sa mga mag-uumang Palestino. Gikan sa kapid-an kasiglo nilang pagpuyo, sila ang katigulangan ni Jesus. Ang malukpanong diwa sa kabukas nakadasig sa pagsulat ining istorya, mga 4 ka siglo sa wala pa si Kristo. Panahon ni nga hapit na ipabarog pag-usab ni Esdras ang katilingban sa mga Hudiyo. Din iya silang gipugos sa pagpakigbulag sa langyaw nilang mga asawa nga makakabig nila sa pagpasakop sa paganong mga tinuuhan. Nining panahuna, mikaylap ang hiktin og nasubraan ang nasyonalismo sa mga Hudiyo. Ang nakasukwahi ining maong istorya mao ang babaeng langyaw, ang bida. Gidawat ni Ruth ang matuod nga Dios sa Israel o gidawat sab siya isip sakop sa katilingban sa katawhan sa Dios. Ang laing libro mao ang pagbangutan. Human sa pagkapukan sa Jerusalem og sa makahadlok nga panghitabo, ang mga magtutuo na ning kamot sa pagsabot ining tanan. Wala sila magreklamo. Gitan-aw nila ang mga kadaot isip silot sa daghan nilang kalapasan og sa maknunayon nilang pagsalikway sa mga panghimangno sa Ginoo. Gani, nasayad sila nga ang Dios nahigugma sa iyang katawhan. Mituo sila, mibati og misangyaw ini. Sa pagbalik sa mga bihag didto sa Jerusalem, tingali nagkatapok sila sa pag-ampon sa naguba nga templo og nagpuli-puli sa pagpadayag sa mga pagbangutan.
Sa kadugayan, ila kining gipadayon sa matag tuig sa pitsa sa pagkapukan, og sa kadugayan, ang simbahan naanad sa kostumbre sa paggamit ini sa paghinumdum sa kamatayon ni Jesus. Sa pasyon sa atong Ginoo, may magtotoo nga nakakita sa kinatibuk-an nga pag-antos o kahingawa sa katawhan. Kining maong mga balak makatabang sa pag-iusa sa kasakit ni Kristo o sa kakabus sa kadaghanan nga nag-antos. Sa susamang pagbati, makatabang ni sa pakighiusa sa pananawon sa kalibutanong kasakit o sa diwa sa tawhanong kasalanan o katungdanan. Adunay tradisyon sa Hudiyo nga nagpunting kang Jeremias ining maong mga balak, nagpadayag ni sa Espiritu nga pariho sa iya. Ang laing libro mao ang Easter. Sa unang bahin sa Biblia, atong makita ang mga libro sa kasaysayan, Genesis, Exodus, Samuel, mga hari, gisundan sa mga libro sa mga propita, Isaias, Jeremias, unya ang mga libro sa kaalam, Hub, mga panultihon. Mahimong tungaon ang katapusang bahin ini o giusa sa mga mosunod nga libro nga nasulat uban sa mga Hudiyo nga nakatag sa ubang nasod. Ato nasigutan sa pasiuna sa Esdras nga kinahanglang makita ang kalainan sa mga Hudiyo sa Palestina o uban sa libo-kalibong katuigan sa wala pa si Kristo. Mas daghan pa sila kaysa ilang kaigsunan nga nahibilin sa ilang nasod. Sa ilang pag-istar sa paganong kalungsuran, kinahanglan magkinabuhi sab silang sama ini nila, apan nagpabilin silang matinud-anon sa ilang lungsod. Gikasuko sab nila ang kasuko sa mga pagano, apan nagtuo sila nga sa maabot nga mga adlaw, magkaoban ra gihapon sila sa tinuuray nga tinuuhan. Nagpuyo nga layo sa templo kining maong mga Hudiyo, dinulay seremonyas o mga pista sa lungsod. Maong mahinungdanon alang nila ang pagsaulog sa pulong sa Dios, nga gipasabot og ilang gipaminaw. Usa ni kaehemplo alang sa Kristohanong katilingban nga sa pagkakaron nakatag sa kalibutan nga wala nay lugar para sa relihiyon. Dili sab sila mahimong makig-ambit sa liturhiya o sa hinugpong nga pag-ampo, maong nadiskubrihan nila ang kabililhon sa kaugalingong pag-ampo. Mao nga mga bag-ong kabalaka lahi sa makita nato sa Hub, hangtod sa mga pagbangutan, ang giatubang sa mga libro nga gisulat para nila o gibutang nato ining bahina. Ang Easter mubong nobila nga mas makasaysayanon pa kaysa ubang basahon sa kasaysayan sa Biblia. Kuna ay mga hitabo dinhi nga minugna, nagpadayag lang ni sa kasakitan. Sa mga kayugot o paglaom nga sulod sa kapid-an kasiglo, gisagubang sa nagkatibulaag o gilutos nga mga Hudiyo. Ang kahadlok sa mga pagano, ang pagtamay sa wala makailag Dios, ang mas puas nga paningkamot nga mahatagag pabor sa autoridad, ang makununayong pagpangamuyo sa Dios, nga dili makatugot nga mawala ang iyang katawhan, ang pagpaabot sa adlaw nga mapanimaslan nila ang ilang mga kaaway alang sa dugang himaya sa Dios. Kining tanan makapaikag sa Kristiyanos karon nga gilutos o gilisod-lisod sa daghang kagamhanan, apa dunay laing pagtulunan nga napalutaw sa istorya ni Easter. Kinahanglan nga maluwas ang mga Hudiyo. Bisag unsang kakuyaw ang ilang giatubang, kay kun mawala ang mga Hudiyo, mawala sab ang paglaom sa Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot. Dunay batasan sa mga Hudiyo, pagpadalag mga gasa o pagsaulog sa pangilin atul sa mga adlaw sa Purim. Gigamit sa istorya kining maong batasan o pangilin pinaagi sa pagsaysay sa panglutos din maluwas ang mga Hudiyo. Salamat sa pagpangilabot ni Easter o ni Mardokio sa maong adlaw. Daghang mga teksto sa basahon ni Easter dili mabasa sa Hebrew nga Biblia. Ang uban nagtuo nga kining bahina gidugang sa Griego nga Biblia. Gituuhan sa ubang mga batid nga kining Griego nga basahon maoy mas tukma sa karaang sinulat o nga sa kadugayan ang ubang teksto gikutlo alang sa Hebrew nga Biblia. Ang Griego nga mga teksto ining basahon na gisulat sa italics. Ang laing libro mao ang Tobias. Ang basahon ni Tobias mubo nga sugilanon. Kinsa man si Tobias, usa ka Hudiyo sa amihanang bahin sa Palestina sa banay ni Neptali nga gibihag sa Assyria.
Si Tobias, ang amahan, gisulay sa Dios apan wala sa isalikway. Tungod sa makanunayong pag-ampo, nakadawat siya panalangin sa Dios. Dunay panultihon nga nag-ingon, mahimong maglangay-langay ang Dios apan dili siya malimot. Diha nga si Tobias na administrador sa hari, nagpabilin siya nga yano og mabination sa mga kabus og sa binihag nga kaigsunan. Alang nato karon siya ang maayong panig-inan sa nakigduyog ambit. Bisag ang maayo niyang gibuhat, nagdalag di malas, maunungon gihapon siya sa iyang Dios og andam matubang sa mga lisod nga kahimtang. Sa iyang kapubri, nagpakabana gihapon siya sa kaigsunan. Dili siya mahugno sa mga pasiaw sa katawhan, ingon man kung badlungon siya sa asawa tungod sa maayo niyang gibuhat. Aron makasugakod sa panahon, si Ana nga iyang asawa mitrabaho isip sulugoon sa banay ni Ahikar. Bisag adunahan sila kaniadto, ang kanunayng gibuhat ni Tobias mao ang pagpasa sa iyang tinuuhan ngadto siyang anak nga lalaki. Ang panglantaw niya sa kogmaon sa iyang anak nagpaila nga maayo siyang amahan. Ang sunod nga libro mao ang Judith. Ang Judith mubong nobela. Dunay saad nga gihimo sa Dios kang Abraham. Sumala sa Genesis Kapitulo 12, versikulo 2 hangtod 3, klaro pa ning gisubli sa Levitico Kapitulo 26 o sa Deuteronomio Kapitulo 28. Sumala sa mga saad, ang Diyos manalipod sa iyang katawhan kung magtuman sila sa balaod, apan itugyan niya sila sa mga kaaway kung dili sila mosunod sa balaod. Judith nagpasabot og babayi nga taga Juda, misulay pagpakita nga gituman sa Dios ang iyang saad. Dili palang dugay nga nabalik ang katawhan sa Dios gikan silang pagkabihag. Gibangon nila pag-usab ang Jerusalem, lakip ang templo. Gibalik nila ang pagsimba sa Dios o gipuy-an ang tibok nasod. Sa laktod, nagpuyo sila nga maunungon sa Dios, sumala siyang saad o gipanalipdan sila. Ang sunod nga libro mao ang Barok. Ang Barok usa sa mga basahon nga kaulahian nang nasulat sa Daang Testamento. Nasulat ni sa katapusang siglo sa wala pa si Kristo, sa usa ka katilingban sa mga Hudiyo gawa sa Palestina. Naglakip nig pipila ka teksto nga makatabang sa nagkatibulaag nga mga Hudiyo sa pag-ampo sa mga binihag nga nagpakita sa minito nilang pangandoy sa balaang yuta. Sa nindot nga balak mahitungod sa kaalam, Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod Kapitulo 4, versikulo 4. Sa pipila ka teksto nga dinasig sa nabihag nga mga propeta, sa sulat ni Jeremias nga gikasumpakian nga teksto batok sa mga Dios-Dios. Kana sumala sa Kapitulo 6. Kay naglakip manig pipila ka parapo nga gisulat subay sa estilo ni Jeremias, gidala ining basahuna ang ngalan ni Barok, ang kalihim sa propeta. Ang atong reference, Jeremias Kapitulo 36. Ang laing libro mao ang Kaalam. Sa ulahing mga siglo nga wala pa si Kristo, ang Grigong kultura nga gisabwag ni Alejandro nakatuhop na pag-ayo sa mga nasod sa tunga-tungang silangan. Ang mga Grigo dunay bag-o o kinaugalingong panglantaw bahin sa kagawasan sa tao, sa kahamili sa espiritu, sa pagduki-duki sa sinsya, sa kulugan sa mabutang nga nindot, og daghan pa. Kining tanan ilang nakab-ot ginamit ang kalantip sa una-una og sa labutan. Ang kultura sa Hudiyo lahi. Milambo ni samtang na malandong sila sa kalihukan sa Dios diha sa ilang kinabuhi og sa dagan sa ilang kasaysayan. Angay silang pasalamatan ining tanan. Hinuon mas makatabang kung sila bukas o gawas nun sa pagdawat sa mga bag-ong panghuna-una, imbis mo sira sa bisag unsang kultura nga dili ilaha. Diha nga ang katawhan magapos pagtan-aw sa ilarang kaugalingon og dili makalantaw latas sa kultura sa uban. Nan sa dili madugay mahimo silang hiktin, pinugnan og madudahon. Ang Diyos nung pagpadayag sa kamatuuran sa mga Hudiyo, wala pa matapos o kinahanglan nga ipakita ni sa bag-o nga paagi sa tanang katawhan nga wala maghuna-una ni magsulti sama sa mga Hudiyo. Ang kaalam unang dakong paningkamot aron ang pagtuo og kaalam sa Israel ikapadayag. Dili lang sa Grigo apan sa pamaagi sab nga gipaom sa Grigong kultura.
Misulay ni pagtubag sa makapahasol ng mga pangutana bahin sa kadautan, sa sakit o kamatayon. Naghatag sab og lakbit nga kapasikaran nga dunay Dios, kamatuuran nga makadasig ni San Pablo. Nagpalayag sab nga ang kaluoy sa Dios nakakaylap na sa tanang tao sa walay pagpinig. Ang kaalam na sulat sa Ehipto, taliwala sa katuigan 80 o 50 sa wala pa si Kristo. Gisulat kini sa usa ka kapid-an ka Hudiyo nga nanimuyo sa kalibutan nga naghupot sa Grigong kultura. Kapitulo 3 ngadto sa 5 mahitungod sa kamatayon sa mga tarong o mga paglaom o ang paglaom sa kinabuhingdayon, ingon man ang himno sa kaalam sa Kapitulo 7. Ang laing libro mao ang Sirak. Mga duha ka siglo sa wala pa si Kristo, may ginganlag Jesus, anak ni Sirak, nga misulat ining basahon nga sumada sa mga tradisyon o mga pagtulunan sa mga manggialamon. Edukado siya og maayong kahimtang, malagmit, pangulo sa pamilya nga dunay mga sulugoon, nakahimamat siya daghang tao, dunay say maayong trabaho og negosyo nga mauswagon. Yang giangkon sa katapusang bahin nga siya nakakaton sa sekreto sa kalampusan gikan sa balaang mga basahon. Siyang pagsulat ining basahuna, bot niyang ipaambit ang iyang nakatunan gikan sa balaang mga basahon pinasikad sa kaugalingong kasinatian. Gisulat ni pipila ka tuig sa wala pagkadtong grabing panglutos nga gisaysay sa mga Makabiyo. Daghang tawo siyang panahon mibati nga ang Hudiyong tinuuhan nabiyaan na sa panahon, mao nga dali ra silang nadani sa Grigong kultura. Gisulayan ining maong tagsulat ang paghanay og bag-ong pamaagi sa pagpatinaw sa pagtuo sa Israel. Walay laing nasod nga makahatag og kaalam nga labaw kay sa kaalam sa katawhan sa Dios. Kay gibot-an sa Dios nga ang kaalam mupuyo sa taliwala nila. Gipakita ining basahuna unsang pagiha nga ang balaod sa Dios midala sa katawahan aron mahimo ning mas tawhanon, mas lantip og mas responsable sa tinagsa og sa kinabuhing katilingbanon. Gilangkuban kining basahuna sa duha ka dagkong bahin. Ang mga luhan 1 ngadto sa 42 naglakip sa 7 kasunod-sunod nga panultihon. Ang matag usa gisugdan og pagdaig sa kaalam. Ang balak bahin sa kaalam sa uluhan 24 makapaikag kaayo. Ang mga uluhan 43 ngadto sa 51 nagsugod sa pagdaig sa Dios. Kinsang kaalam misanag sa tibok universo o gipadayon uban sa paghulagway sa malamong kalihukan sa Dios pinaagi sa mailadong tao sa daang testamento. Ang laing libro mao ang mga salmo. Ang pag-ampo trabaho sa Espiritu Santo. Sa pag-ampo wala ta masad unsay pangayoon ni unsaon pagpangayo. Busa nag-ampo ang Espiritu Santo din hinato. Nagtawag siya sa Ginoo diha sa mabuswak nga mga pangandoy o paghandom sa atong kasing-kasing. Roma Kapitulo 8 versikulo 26. Sa pagkatinuod, dili lang pangamuyo ang pag-ampo kundi pasalamat pud og pamalandong sa binuhatan sa Ginoo. Isalig nato kaniya ang atong tinguha sa pagduol kaniya. Naglamdag ang Espiritu sa tanang tao sa mga pagbati og pulong nga gamit aron pagsangpit sa Dios. Wala kinahanglan ang paggamit og mga sumbanan og pangadyon. Igo na ang pagsulti sa kayano sa usa ka bata nga moingon, Aba o Tatay. Roma Kapitulo 8 versikulo 15. Apan ang pag-ampo nagkinahanglag orientasyon sa samang paagi nga nagkinahanglag lawas ang atong kalag. Nagkinahanglan ta sa human ng daan nga mga pangadyon, ang mga giya nga motudlo nato sa pamaagi sa pag-ampo isip mga anak sa Dios. Kini ang katuyuan sa mga salmo nga nagpundok sa balaang kasulatan sa kadaghanan sa pangadyon nga lilamdagan sa Dios. Ano day bag-o o Kristiyanong paagi sa pagsabot o pagpangadyi sa mga salmo. Usay mo guwa sa mga programa sa radyo ang mga kantang saksak sinagol, ang nasinating musika o ang mga binisiyang mga pulong. Mailhan ang kumpa sa musika, apan dili na ni ang karaang awit, kunili ang bag-o nga gawasnong nahimo og mikaylap. Nahitabo pod ni sa mga salmo, ang karaang mga pangadyon nga nagpahigayon sa atong mga pulong og pagbating gawasnon, gipalambo pinasubay sa kahimtang karon. Usay tungod sa kalagot
Ang magtotoong Hudiyo nangayo sa Dios diha sa mga salmos sa kamatayon alang sa naninguha sa pagpatay niya. Dili ni magsilbi karon, ni maangkon nato ang gipadayag sa nag-ingon sa Ginoo, wala ko'y sala. Apan kining tanan makalamdag sa pag-ampo. Sa kayugot at tubangan sa kapintas o panglupig, hangyoon nato ang paglaglag sa dautan unya. Maghuna-huna ta nga mudapig nato si Kristo, ang tarong nga walay sala, o mag-ampo siya alang nato. Ang mga numero sa mga salmo, sa mga libro sa simbahan, wala kanunay mahatukma sa numero sa Bibliyang Hebreo. Gibutang nato dinhi pag-una ang numero sa Latin, ang gawas sa parenthesis, unya ang sa Hebreo, ang sulod sa parenthesis. Uban sa mga salmo atopod nga ihanay ang ubang pangagyion nga makita sa daghang bahin sa Biblia o nga kasagaran atong gitawag og mga kantiko o mga awit.